Alright, ang atong oras mga super alas 3:46 ang takna sa kining hapon ato meron ang pagbasa o search warrant nga kaning rundahon nga panimalay sa PDEA o PNP. Immediate search at any time of the day or night at the above stated described place of Alexander De Leon, both the interior and immediate exterior thereof, and forthwith seize all the prohibited drugs, methamphetamine, hydrochloride, locally known as shabu, all the drug paraphernalia such as aluminum pinfoil, pipe, scooter, lighter, sealers, plastic sachets, weighing scales, proceeds and effects in the sale thereof, such as cash and other items, equipment, and tools used in their relation to their illegal drug business, to bring the same to this court, to be dealt with accordingly. As the law direct only the place and item above described and above enumerated shall be searched and seized, respectively. We shall terminate record of this warrant to this court within 10 days. Dito may hand of 30th day of September 2020, signed Marlon J. Maneva. Nagaan mo na ako o kopya ni Tod. Kana pwede ka mo karma mo niya? Sir, atong laro sir, kani siya mo'y anak. Kini siya mo anak ni sa atong subject sa warrant. Kasi pa siya sa subject sir? Ang subject ato si Alexander De Leon. Okay. From De Leon? De Leon. Si money former police no? Oh. Okay, kanhi police mga kasuper ang kaning subject sa search warrant. Ni matungura onya kining asa ni kaning balasa no? Di siya sa briefing. Magsulod na itong searcher, makita siya nga ebidensya o illegal nga item, itangan niya number, pakita number. Kani nga number, magsulod so, mga number. O kani nga item, kuhaon sa itong evidence sa dyan, o recorder. Ha? Wala again, wala mo kupot. Sa ebidensya, gawa sa recorder, O searcher. Alright. O just pa na to, atong ipahikap, ipa-search ang atong searcher. Kung wala ko siya dala, nga illegal nga item, kung isunod niya. Ikabagus. Ayun. Searcher lang. Siya na siya. Okay. Ang atong searcher. Sige, palihog. So, mga kasuper, live and direct diri sa mga sitio Tinabangay, Barangay Mambaling ning atong Dagmay Sugbo, ang mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7, PDEA 7 ug PNP nga naglangkob na sa RID 7, Regional Drug Enforcement Unit 7, Regional Intelligence Unit 7 o giman ang Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas, Joint Operation PNP PDEA, usa ka bala panimalay sa pulis aga gi ronda o kanang giserban first no nga sa atong nakuan nga ang PDEA 7 may serve og warrant of search warrant no search warrant SW sa panimalay sa usa ka kanhi pulis nga si osira go papa nimo no PO4 ana usa sa nga nag-retire na last year is PO4 Alexander De Leon o De Leon no asa ni siya last nga nasa siya. Okay. Si mani makasupply ng atong kuan. Atong mura. Okay. Atong kuan eh. So money no? Sige, magsugot ta. Onya napo diri si Regional Director PDEA 7 Regional Director Levi Ortiz no ang ikaw sa Ako rin recorder. recorder.
So dili mga tungura no mo ni ang gamao panimalay nga gi kaning i-serve search warrant mga tungura. So, uy, Tol, Damaro, pagtawag lang kang Agent Pablo, okay na. wala may mga actually sa kuan gagay na sa wapa magkuan kaning paingon pa lang sa pag kuan lang atong mga operatives so atong ahente paingon sa pag serve no. Doon ay nahitabong pagpinusilay tali sa kaning suspect o kaning maong kuan kani maong kuan kani maong mga operatiba dito may ma'am. Picture. Unsa na siya, sir? Parang maklaro niya, kasi hindi. Sir, pwede ba solder? Okay. Pwede ba sa ito pa na ba? Atong picture. Okay. Ma'am, klaro picture. So, number one, ma'am, mana sa ebidensya, no? Sa ebidensya na nakuhan. So, mo ni? Huwata, magtwik-twik, ani? So, atong balikon ha, nga kaning gihimo karon nga pag, o kanyo nakita karon, mo na ni ang pag search sa area sa kani panimalay sa kasi police nga si Alexander Dalion diri sa may sitio Tinabangay sakop sa barangay Mambaling ning atong Dayba Sugbo nga yan ni panimalay diri mga kasuper onya joint operation ni pag-serve sa search warrant sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 og kadili ang PNP no agob na sa RID, RDU. Okay, so mali napadayon nga pag-serve sa search warrant mga ka-super, no? Sir, atong interview si RD. Sir, okay na interview sir kamay? So, Kuha yung number niya. Bigyan mo sa topic ko email mo sa si Regional Director PDEA Regional Director Libre Ortiz. Sir, gamay information o say nahitabo kagay na sir sa atong pag okay. Okay si Paden sir. Naate search warrant ani niya Benji no. Kay dugay na siyang gi-report na maligya og droga unya hasol kay diri sa ilang lugar. In fact, bago pa siya nakapatay, gipatay niya yung igsoon. Pero murag na-settle na mo nakagawa siya. Pero ang iyang mga silingan, di pang hulga na niya. Unya, salamat din niyang pagbaligya og shabu. Kuha na siya ka ng retired police, SPO4 Alexander Dalion. So, bali kagaya na sir sa pag-serve sa unta na og search warrant sa atong team ang PDEA ug ang PNP doon hitabo nga pag sukol sa mga subject. Nagpaila ta Benji na PDEA pagsulod nato ang entering party na una gid nakasulod nakita na nibunot siya armas auto na wait what ay mahimo to protect the agent iyang gidirahan. So as part sa kuha sir gidala to ang suspect sa ospital o say isa to sir. Wala pa ta kibalo Benji no kay wala pa man mo update nato ang katong team na nagdala niya sa ospital pero pag human sa hitabo gi-applyan din siya og first aid pero kay igo lagi sa bala mo tong gidala din sa ospital para matabangan pa nato. Ang kaning kuha sir suspect money yung balay or something mag-arian lang sa dire kay ato nakita labi ang retired police siya ang murag mag-ari ala sa diri o yung naghihimong bodega. Aso sila yung balay bench pero tanaw niyo bench. Gamay yung ato sa duha ka buk aircon dagko kayo. Kaya na pa sa cable TV murag sinupanan ni. Murag sinupanan ni. Drug dan at the same time murag diha po ang pundohan lang siyang kwan. So high value original high value kwan individual or Yes, target. high value ni siya bench kay maka-dispose siya og siguro mga 2 to 3 kilos per week. Sir, mabuta ba nga usasan siya sa mo'y supplier sa barangay Mambaling o nearest barangay, neighboring barangays? Positive na Benji no. In fact ang mga tao diri hadlok niya. So nagsulbong ni siya na usa ka dako gid na drug lord. Gawas na mahadlok niya ang mga tao, isog gid siya pamaligya, di siya mahadlok pamaligya og droga. Sir, lastly, subject mo ba na ito nga i-verify kung kalabi na nga police na, kung doon na ba na siya connection sa mga drug lord kani adto nga kanang na link no o kanang naa sa lista sa atong presidente. Ato pa na siyang for further investigation pa bench no. Natin mga reports kung di pa nato Ma-reveal karon kay under investigation pa.
si PDEA Regional Director Levi Ortiz mga kasuper ang kaning maong nga ato na interview karon. Sa gibutyag nga gituhan nga kani siya murag drug den o kaning dili lang magpundo ang kaning maong nga kanhi pulis nga si retired SPO4 Alexander Dalion kinsa dire ang nahitabo nga pag-serve sa warrant sa maong mga operating team ang ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 o PNP. Unya sa mismo sa pagbulot siyang